Dira. Ato Butang idaan. Kadi ka makita. Wala pa. Magos lagi na ron. Tuk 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 tuk. Nara. Asaman? Tupuik, wala pa. Gaya pa kaya na mo dool, oy. Ulat mo doon lagi na ron. Patay sa ba? Ug malit ag nato na, unsa may putahe atong lutoon ana. Siyempre, adobo. Baya po noon, sumod na kay ng adobo, gapon sa buntag, adobong manok, gapon sa udto, adobong manok, gabi, adobong manok. Unsa man na sumod biya kayron? Ay ka, adobong manok ra, kay mo na ilami. Dili laman. Kanang manok kag malit aga nato na, ato alaman ang iskabitsihon. Iskabitsi yaman, maiskabitsi ba tayo ng manok? Oh, basta na pwede ng iskabitsing manok, suwaya na to. Buang daw ka, dili mo gula maiskabitsi ng manok. Kuan, ununan. Ununan ng manok, wala ka malipong. Pwede rin na, may inununan magani ng ireng. Ayaw, adobo ra lagi. Bali po ning kalakya, sige laman taga adobo, makalato kayo. Dalao, hiduon lao. Sige. Isa. Shit. Oy. Tanong nga po. Sige. Sulod. Kara. Ay, padong unang. Balik. Kinang nang hinay-nayon. Ako'y kuan. Ako ra, hinay na yun. Kabal ko hinay na yun. Dili, ako ra. Ako ra lagi. Ako ra. Ay, sus ko ginoo ka. Ako ra hinay-nay. Hinay na ha. Opo eh. Hilom na po, no? Hinay na ya. Malito ng manok ka na. Kanina lang. Ato na lang mandakbon. Kidigid siyang padakop. Digig palitag. Sigmudungan tato. Takpo na to? Takpo na to. Kaya. Aksam ka lang pala. Pasaw. Sa Brad. Di saman mo ka ng manok, Brad. Amo man dito. Inyo agina as in inyo ha? Oh, amo gitulaan pag na mo nigikan. Tay sa ano, murag dili Ginoo na inyo ha? Dili birado ay amo abi anel. Bisa pag imong kutan ning manok. Unya asa din na ninyo dadon? Mole kay amo ibaligya. Tutuon. Baligya mga ato na. Luto. Baligya ato na. Okay yun ka suman na kauguan. Lutoon na ito na bayat tanong ka. Lutoon pag ibaligya na to na oh. Lutoon. Matay duda ko ninyo, Brad, dili gina inyo ha? Nay, amo abi ane. Imo gyud or iya Ako ah. Ako bitaw. Ako ana Brad. Di ako matapit. Ako ana dantoy. Naman ka. Ako ana. Gago ko ana oh. Kasagad dira. Ako ana Brad. Dili ako may gago. Ako gadala ni manok. Ako gadala ni manok. O sige, iya.